Hi guys, mag-ride na sad ta karon endurance ride o Dayaw Endurance Ride 2023. So last time nag-appeal ko sa Gitgit man. Last time nag-appeal ko sa endurance ride. Dala ako na number is 313. 313 karon ako number is 372. Hapit lang siya. Hapit lang na doon. Gamay lang. So at least na ako sa 3. So ako na ipapilitron dire. Ako na tabunan niya gabay. Okay, para matabunan, no? Last time guys, nanakoy Dayaw, first na ko appeal ng endurance ride ng Dayaw. Sunod ning pasasalamat 900 mo ni siya. Sunod ang MC, no? MC is mean charity endurally, no? Ano yung mga sticker nasasulod sa ako ang motor. So karon ikaapat na ko ning appeal sa Dayaw as version 2 or 2023 nga Dayaw mo ni ako ni papilit diri 372. So para moadto ko dito sa check-in, nakapilit na daan ang number sa ko number nako sa akong motor, sa akong ride. Number 372. Okay guys, kuyugi mi guys sa among rides duo. Ang pangalan sa among team na akong ginabuo nga si Eric Malayaw. Excited mi moagi sa Marawi City. Thank you. One eternity later. Okay, napami sa entrada sa kuan sa Global Township, no. Ang entrada nimo yan dito na ay tarpaulin for picture taking. Yan, punta rin dito. Yan. Ani, nag-abot na ni Eric. Padulong na diha sa sa checkpoint, pa-checkpoint na namo ang motor. Nagad pa nangabot o nanghulat pa sila mga kauban. So dili ka check, dili ka kasulod unless nga wala imong kauban. So nag-fill up namin sa mong waiver para makasulod. Kasi ano mo niya? Foot brake. Okay kayo. Next. Muna si Eric, kuna po. Ito rito siya ha. Kabanon eh. Bulpen eh. Ilan mo kamera doon ha? Kamera doon. Pero mo mag-submit na rin. Para ma-plus na rin nato itong motor dyan. Hi do sir, hi do. Sino lang ito? Pikas. Pikas. Okay. Silbato sir. Ayan, human kami. Tapos na kami mag-bike check. Tapos next, ang kit na po na dito si Eric. Tapos diyan na po yung linya niya. Sa linya. Uli sa may alas 12 pa man ang take off. Alauna. So, kanila, let's go. Darang sa patrol nagpa-picture yan. Yan, gabi ka power. Steady sa sir kay markabi man mag-isot sa focus. Assistant yung mo gitik tao dyan bagis yung kaya pero nga kasi wala na si per Hi guys, dara
With full support na sa kumisis. Oh. Yan. With Eric. Na akong anak. Oh. Kyle. Hey Kyle. Yan. Namin diri namin sa kinatumiyan. Namin sa kinatumiyan. Napa dito sa anahan. Layo pa kayo. Layo pa kayo. Eventually. Okay, kaya nag-brand out. Brand out na, nag-brand out. Gipalungan sila sa DGT. Sa DGT ra. Kaya ang silingan na to na may suga. Ah. Oh, ang silingan ay mga suga. Ang DGT lang. Gid may suga. Palong na gyud. Brand out. Brand out na gyud. Na palong na. Sige nagtagsuga. Okay, hinahinay namin. Hinahinay namin larga. Close na. Dito pikas ulit. Sa kuan na botuban na si Eric pahulay sa mi diri sa babaw aning sa malungon gamay sa malungon mga pi sa mi mga pi sa mi Eric manakailan ya lagi na tumuban. Chill rami, di may magdali. Kabot lang may alas 3, 4 sa Marawi yung na. Okay, huwag na magpangati. Hindi ka na po. Hindi, napalong man. Jensen. Okay, dyan sa nami. First nami sa bypass road. First two-wheel na mo. First two-wheel na mo ni Eric. The rights duo. Two-wheel na lang. Two-wheel midri. Yan.
Okay, naabot namin diri sa katong sa round ball sa Jensen, padung Coronadal, isa dito padulong sa Maitom. So kami street lang mi. Padulong mi Coronadal. Ayan. Okay, checkpoint 1. Okay, na namin ni Eric sa checkpoint 1 sa Pulong-Mulok kasi si Eric dira. Yan, it's 5:30? 5 o'clock? 5 o'clock no? Oh, na namin Eric. Dagan kayo nag-wandro. Dagan siya nagulat to. Hindi ka nangabot. Padulong pa mi o Coronadal. Yan, papapicture sa mi. Picture sa tarik. Okay, namin diri sa South Cotabato DPWH South Cotabato Second District Engineering. Bisan pa way labot ni sa muang photo pero picture lang yapon mi diri. Oh, kanindot sa view diri. Nindot kay view diri. Coronadal. View sa Coronadal. Yan ang bukid. Yun, si Erico. Namin diri sa Isulan sa round ball. Yan. Ano ba ni Eric? Yan. Diri ang dalan padulong President Quirino. Diha. Tapos diri ang padulong Cotabato. So picture sa mi. Okay. Namin diri sa Isulan. Mga on sa mi. Say pagkaon diri. Ako sa Midris sa kanya. Wala ako din. Sa pagkaon dali. May nakuha na. Itong XR. Okay, mga unsa may taon hindi man kaabot na. Okay, katulong full tank. Katulong tubil na sa Isulan, katulong tubil. Tag 70 ang liter. Wow.